Kanhi Kandagit, Barangay Kapitan sa lungsod sa Cebu nga gipusil patay sa motor riding in tandem. Nahitabo kini diha sa tugkaran sa ilang panimay sa Bado sa buntag. Ato makauban si Fem Marie Dumabok alang sa dugang detalye. Fem? Yes, Alan, usa sa inisyal nga pakisusi sa kapulisan nga posibleng taod-taod nang giplanuhan ang pagpatay sa maong senior citizen nga babaeng kanhi kapitan sa Barangay Kandagit sa lungsod sa Cebu nga. Namubo lang sa iyang mga pananom sa gawa sa ilang panimay ang biktima sa dihang kalit lang kining gipusil sa wa pa mailhing mamumuno diha daplin sa dan. Gingong nakadagan pa si Agnes Mindaro, 63 anyos, pasud sa balay ug nakapangayo og tabang. Apan patay gyud diha dayon ang kanhi konsehal ug kapitan sa Barangay Kandagit, lungsod sa Cebu nga. Human nahagba nga nagkadugo dinhi na sa may pultahan sa ilang balay. Diha naman ay nitago diha sa kanang likod diha. Wala. Di nakadungog ra ko nay ning tak buto kanang kwan ba buto-buto nagtuoro ko kanang sin nga gidukdok kay ang bagyo biya ta nya mo to. Di wala lang ko nya moto nakadungog naman ko ana si nanay nga tabang di pa to. Migawas din ko dito sa kusina niya nakita na ko si nanay ni hagba na gyud dito. Bisan kunidagan pasud sa panimay, giingong gisunod pa gyud siya sa suspect base sa mga igo sa bala sa refrigerator nga naa sa ilang kusina. Sa pakisusi sa kapulisan, nasayran nga nakamotorsiklo ang mga suspitsado ug ang angkas maoy namusil. Duha kuno sila kabuk and then allegedly ang nag U-turn ang motor unya dayon ang katong usa mo ang katong angkas maotoy ni naog unya ni pusil sa biktima unya nakakuan pa sila naka full face helmet pa sila. So sa pagkakaron ang ato ang mga kuan gani karon to pa nga mo ang mga intel personnel. Pipila ka gitanaw nga motibo sa krimen maong personal grudge ug giingong away sa yuta. Sakit jud kayo pa malandungon mga nakita na mo mong inahan nga nagbudlay diha taon sa iyang kaugalingong dugo tungod atong insidente sa pagpamusil nga wa jud na mo damha hustisya makita ang motibo ug matagaan jud og kuan kanang akong inahan hustisya jud. Panawagan sa pamilyang Mindaro sa mga nakasaksi sa krimen nga tabangan sila nga mahatagan og hustisya ang kamatayon sa biktima. Alan, gisubay na usab karon sa Cebu nga pulis kun aduna bay mga CCTV diha sa silingan sa panimay sa biktima ug lakip na usab sa dan nga giagian sa mga mamumuno atol sa ilang pagsibat aron makatabang sa pag-ila sa maong mga mamumuno ug sa kasulbaran sa maong krimen. Alan? Daghang salamat, Fem Marie Dumabok.